Maigsoon ko ni Kristo karong adlaw sa gikaingon na nako mao ang kapiyastahan ni San Antonio de Padua. Kining santusa sikat kaayo, very popular. And Saint Anthony of Padua sa edad nga 15 misulod kini sa kumbento sa mga Agustinians. O pagkahuman at the age of 25 may balhin siya sa lain nga congregation. Misulod siya sa Franciscan, the Order of Friars Minor. O maigsoon ni Kristo, tungod kay sa atong kultura, ilabi na niining Pilipinas, mausap niining atong lungsod sa Kalapi, sikat si San Antonio, nga patron sa mga nawala. For the previous months, sa mamiagi nga mga bulan, atong nabati unsa ang sitwasyon nga kita kawad-an. Because of the COVID-19, niining miagi mga bulan, daghan kaayong atong naandan ang nawala. First, nawad-an kitag mga trabaho. Second, usahay nawad-an o nagkulang kita sa pagkaon. Dili na ta makagawas-gawas. Dili na ta makalaag-laag. For the previous months, dili na ta makabisita o makigistorya-storya na walay pulos nga na sa atong masilingan. And for the past few months, ang usa sa murag nawad-an ta at the time nga kita dili makasulod sa simbahan, nga kita dili maka-attend og misa. And my dear friends, for so many things nga murag nawala sa atua, unsa man usab ang atong nakita. If we lost what we have found, kung kita nawad-an, unsa man usab ang atong nakita. Maigsoon ni Kristo on the first reading for today in the book of Kings. Sa libro sa mga hari, atong nadunggan ang karakter ni Eliseo, ni Elisha. Kung atong tan-awon sa unang pagbasa, atong nadunggan na sa Eliseo sa dihang gitawag ni Elias, iyang gibiyaan ang iyang naandan nga trabaho, mausab iyang gibiyaan ang iyang pamilya. It seems that he lost his ordinary life. It seems that Elisha lost his family. But indeed, wala. He has found a new vocation. Aduna siya bag-ong bukasyon, aduna usab siya bag-ong kinabuhi sa dihang gitawag siya sa Dios, pinaagi kang Elias. And indeed, when he lost his ordinary life, he lost his family, he found a new life. He found a greater family. Umaigsoon ko ni Kristo sa atong na-experience nga kawad-on for the first few months. Kung atong tan-awon sa San Antonio de Padua, kung namatikdan ninyo ang imahe ni San Antonio de Padua, sa tanan nga mga santos, except Mama Mary, ang Birheng Maria, si San Antonio de Padua lamang
ang imahe nga nagbitbit, nagkarga sa batang si Jesus. Kung inyong napansin, kung inyong nakita, sa tanan nga mga santos, siya lamang ang anaay karga sa batang si Jesus. And what does it mean? You know, my dear friends, in this time of pandemic, sa panahon nga naang pandemya, sa panahon sa kawadon, sa panahon nga kita mawadaan, Saint Anthony of Padua reminds us kung unsa ang importanteng mga butang nga atong hawiran, kung unsa ang importanteng mga butang nga atong kuptan, kung unsa ang importanteng mga butang nga importante sa atong kinabuhi, imausab importante sa atong pagtuo. In the image of Saint Anthony of Padua, ang imahe sa San Antonio ni San Antonio de Padua, nagasaysay kanato nga ang labing importante nining kinabuhia, walay lain kundi ang pulong sa Dios. Iyong mausab ang Dios nga napagkatao, nga walay lain kundi ang batang si Jesus. Remember, hinumdumi ko no sa mamiaging mga adlaw ug mga bulan. Nasulob ba ninyo ang maanindot ninyong mga sinina? Nasakyan ba ninyo ang mga manindot ninyong mga sakyanan? Nasulob ba ninyo ang maanindot ninyong mga alahas? Inyo bang nasulob ang mga manindot ninyong mga sapatos for the past few months? No. In the past few months, sa miaging mga bulan, maybe we lost something, but we found also nga mas manindot pa kaysa mga nawala. Maybe, and I think and I believe, for the past few months, kung kita nawad-an sa kinaiya, may ija-ija, aho-aho, in this time of pandemic, atong nabati nga kita, atong nabati sa matag usa nga kita ang panag-inig suunay, that we belong to each other. Ang matag usa kanato miduyog sa usag-usa, mi share sa matag usa, ilabi na sa nanginahanglan. In the past few months, we found out nga kita di ay sa matag usa kamaong mutabang. In the past few months, ato di ang usab na bati, kaya if we've lost nga kita magawas-gawas, we realize then, atong nahuna-huna, nga mas importante ang atong pamilya, importante usab, nga aduna kitay panahon sa atong mga anak, aduna kitay panahon sa atong manay. And most especially, because of individualism, tungod sa atong iyahay nga kinabuhi, we found out during the pandemic, nanginahanglan kita sa usag-usa, and we found out nga because of this, atong nabati ang gugma sa usag-usa. Saint Anthony of Padua, sa iyang imahe nga atong makita, even sa internet, salud sa atong simbahan, bisag asa nga simbahan, atong nakita ang pinaka-importante sa atong kinabuhi sa panahon sa kalisod, sa panahon nga aduna kitay krisis nga gitubang, walay lain kundi ang Diyos. We hold on to Jesus. We hold on to the power of God. We hold on and believe that indeed God is alive in our life. Second thing, mga isugod ni Kristo,
nining kapistahan ni San Antonio de Padua. Kung nakabasa ka mo sa iyang history, aduna siya daghang kaayong mga milagro nga nabuhat sa iyang kinabuhi, sa diyang buhi pa sa ning kalibutan na. And one thing nga akong i-emphasize sa inyo nga sa dihang gikuha ang lawas, ang patayng lawas ni San Antonio de Padua after many years, they found out nga ang lawas ni San Antonio de Padua nahunas apan ang iyang dilat wala gayud kini madunot. And it speaks about, matud pa ni Saint Bonaventure, it speaks about the eloquence of Saint Anthony of Padua to proclaim the Word of God, to proclaim the Holy Gospel. May igsuko ni Kristo, kita usab, isip mga deboto ni San Antonio de Padua, kita sa atong kagalingon, even deboto man ang dili, importante ka nato ang dila to digest the food at aron ma-digest ang atong pagkaon, and especially aron kita makasulti. But take note mga kapatid, mga igsoon ni Kristo, kung ang dila ni San Antonio de Padua nagasangyaw sa Ebanghelyo, kung ang dila ni San Antonio de Padua nagasangyaw sa kaayo sa Ginoo, nagasangyaw sa kaluoy sa Ginoo, nagasangyaw sa pagpasaylo sa Ginoo, how about us? Ning atong kagulingong mga dila, unsa man ang atong gisangyaw, unsa man ang atong gibungat nga mga pulong, unsa man nga mga words that we utter. Is it the Word of God? Is it the goodness of God? Is it the love of God? Is it the mercy of God? O atong gisangyaw ang dili maayong mga pulong, atong gisangyaw ang dili mga maayong buhat, atong gisangyaw ang dili tinuod nga mga balita. My dear friends, tongue is one of the most important things in our body. First and foremost, may igsoon ni Kristo, as we celebrate the feast of Saint Anthony of Padua, as one of the devotees of Saint Anthony de Padua, first and foremost, may igsoon ni Kristo, isip mga Kristiyano, isip mga deboto, we need to digest the Word of God in our life. Ato usab nga i-digest ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi, atong puy-an ang pulong sa Ginoo. Kay matud pa sa Ebanghelyo, kung unsa ang sulod sa atong dughan, kung unsa ang sulod sa atong hunahuna, mausab ka na ang magawas sa atong baba. And please do remember, ang makapahugaw sa tao, dili kadtong musulod sa iyang lawas. Ang makahugaw sa tao, walay lain kundi ang mugawas sa iyang baba, ang mugawas sa iyang mga pulong, tungod kay ang mga pulong nga mugawas sa atong baba, nagagikan sa atong kasing-kasing, nagagikan sa atong hunahuna. That is why the tongue of Saint Anthony de Padua, nga wala malata, reminds us that our tongue must proclaim the Word of God. Nga ang unta ang atong mga dila, kanunay, nagasangyaw sa pulong sa Diyos. Nga atong mga dila, instead nga nag-ija-ija aw-aw ta, atong magdila, magasangyaw sa kahiusahan, sa pamilya, ingon man usab, din nga atong nasod. Nga instead, ang atong mga dila, nag-proclaim sa dili maayong balita, hinaut-unta nining panahon si krisis, ang atong mga dila, nag-istorya sa kamatuuran,
My dear friends, lisod kaayo kung kita deboto, kung kita Kristiyanos, and in ourselves, dili kita kamaong mo digest, dili kita kamaong mo tunaw, upuy-an ang pulong sa Diyos. Look at Saint Anthony de Padua in his image. Anaa ang Biblia, anaa ang pulong sa Diyos. Ang pulong sa Diyos nagpakatao, ang pulong sa Diyos nagauban ka nato. So mga isugo ni Kristo, remember what Saint Anthony of Padua said, his famous quotes. Mingon sa San Antonio de Padua, action speak louder than words. Let your words teach, and your action speak. Hinumdumi, matupan ni Santiago, faith without action is dead. Ang pagtuo nga walay buhat, patay nga pagtuo. So may isog ni Kristo, as we proceed in this Holy Eucharist, ning panahon nga daghang nawala sa atua, ning panahon sa pandemic nga murag kitag nawad-an, atong sampiton ang patron sa mga nawad-an sa San Antonio de Padua, nga unta, in times of darkness, we found light. Nga unta, sa panahon nga kita mahadlok, ato usab makita ang kaisog. Sa panahon nga kita mawad-an sa paglaom, ato makita ang paglaom. Ingon, mausab, sa dihang kita nagpuyo na sa hatred, hinaut unta nga atong makaplagan ang tinuod nga paghigugma o paghigugmaay. And unta sa atong kinabuhi, kung kita nawad-an sa kalinaw, hinaut unta nga kita ibalik ni San Antonio de Padua, pinagi sa mga pangamuyo, ang kalinaw. Again, kung kita karon nahisalag sa atong kinabuhi, hinaut unta nga pinagi sa mga pag-ampo ni San Antonio de Padua, tultulan o takit kita niya pagbalik sa hustong dalan. Aron sa ingon, as devotees of Saint Anthony of Padua, hinaut-utap usab nga kita mahimong tulay, arang usab nga nawala, mahibalik kang Kristo. Amen.